Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din kita tong sibya nang Ako pod nga timbaya labi na gayon sa ato nga mga mananagat ug mga magbabaol. Ako pod nga timbaya sa atong mga teachers. Ang ako pod nga pasalamat ngadto ni Father Cody Sarinas nga mao gyud mipahigayon aron mahanay ang atong novena para sa Malga Birhen Maria kagahapon. September 6, kay kita man ang gitukahan sa CBCP Catholic Bishops Conference of the Philippines para muhimu sa Nubina, agi o pagpangandam sa birthday ni Mama Mary Ugma. Ugma sa kining pizza utso. na nga, ako pong greetings, akong greetings, pasalamat ngadto ni Mr. and Mrs. Alan and Chris Lubitania. Salamat kay ninyo, Alan o Chris, sa inyong ipadala nga dua kasakong bugas. Salamat gud kayo. Amo ning lutuon panahon sa panagtagbo sa mga kapriang karong Martes. Unya ingon man usab ang usahan ni kasako. Ang usa kasako akong ihatag sa mga karpintero nga mao'y maghimo sa payag sa mga kabus. Do intay tulo ka mga balay sa mga kabus nga atong buhatan unya wala man ni sila sweldo kundi tagaalang og tagit tag napulo ka kilo nga bugas. unya para sa ilang pamilya mo na akong ihatag po nila unya ako po nga greetings ngadto sa anak sa atong production manager si mga birthday ni John Russell Ronquillo nga 3 years old na siya Russell John Russell Ronquillo happy birthday Punting lipaya si mong papa, wa kuno siya mukaon, in si, kay kung mukaon na kuno siya, iyalang gihatag ni mo kay tambok na kuno siya muna nga ikakunoy ang patambukon. Pero ang punto yun ni mao nga John Russell Ronquillo, pinangga kay kasi mong papa, pagbinuutan, pinangga kay kasi mong mama, mahala ang imong mga ginikanan. John Russell Ronquillo, happy birthday, natong September 5, nga 3 years old na siya karon Ako nga, ako nga pahalipay na tanan, nga nagtanaw, naglantaw, labi na sa akong mga amigo, amiga, dinasa nagkalain-lain ng mga lugar. Akong greetings kaya si pun ni Bebs Vidal o ni Erwin Trimidal. Kay kini si sa Erwin, naraman din rin sa sinakaban mo na ako nang i-greet. Ang ato karong ibanghilyo nining ning Adlaong Lunes, September 7, 2020, atong kutloon sumala sa ibanghilyo ni San Lucas. Sa Adlaong ipapahulay, misulod si Jesus sa Osaka Sinaguga, o nagtudlo. Dito may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ng mga pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Hesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kon manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw ni Hesus ang ilang yunahuna o iyang giingnan ang tao nga kuyos o kamot, tindog o dali nga rin sa akong atubangan. O mitindog ang tao, og mibarog dito. O mingon si Sus kanila, Pangutanon ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlaw igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba? gilibot niya pagtanaw silang tanan, ugo niya gisultihan niya ang tao, ituyod ang imong kamot. O gituyod sa tao ang iyang kamot, o naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo, o nagsabot unsay ilang buhaton kang Hisos. Ibanghelyo sa itong ginoo, daigun ikaw o Kristo, pagkaanindot sa itong ibanghelyo karon. Kaya ibang ibanghelyo, kung ang kistanan ka na bang, very existential kanang gikinanglan yun sa tao adlaw ka itong ipapahulay unya sa adlaw ipapahulay si Jesus miadto sa sinagoga og nagtudlo ha nindot yung kista na adlaw ipapahulay the day of the Lord then the Lord Jesus Christ went to the synagogue mura ba kita gitudloan yun ta nga sa adlaw nga atong gigahin para sa ginoo kita muadto yun sa simbahan ako balik-balik nga sinagoga, murag kapilya o simbahan ba unya si Hesus miadto sa sinaguga sa adlawng igpapahulay unya didto iya yung gi, tagaan yun og bili Kadabang giving importance to the day of the lord giving us an example that we have to worship the lord on the day on this day ni maog yun ni ang importante nga labi na nining epidemic nining nini karong panahon sa COVID-19 kinanglan gyud bisag bisan kung naata sa balay kung pwede kinanglan gyud mag livestream stream gyud ta sa misa pero kung pwede kitang makalakaw kay atong edad 20 na pataas basta dili lang pod sobra sa sa isinta, pwede kitang tong adto sa simbahan day of the lord must be valued by us Dili kay mingon lang nga, hmm, naanad naman ko ani, dili gyud na maayo. Kanang panahon sa COVID, nya mura na imong nga, ah, mag live stream na lang ko. Nahimo tapulan. Ang atong Ginoo adto biya gyud sa sinagoga, sa simbahan, sa kapilya, sa adlawng ipapahulay. Teaching us that we have to value the day of the Lord. Muna nga hinaut unta nga nining pandemic karon, dunay gyud tay panahon nga musimba kita nga kining pwede man Bisa bisag edad nimo sa sinta kapin pero kung lagsi ka wala kay sakit pwede man tingali kay pwede man tingali nga makasulod pud ka sa simbahan nga mas lagmasakiton ka kay dili gyud maayo importante pud nga na face mask unya mulingkod juga palayo unya mag dino you kining foot bath ka sa dili pa sa simbahan nindot kay no ang atong Ginoo mihatag kanato og panig-ingnan nga sa adlaw ipapahulay siya miampo, misulod sa simbahan. Unya, dili lang siya kay misulod sa simbahan. Kaya eh, doon na panahon nga mamati kita sa pulong sa Dios. Unya, doon na siya panahon nga sa diha nga tagaan na og kining tagaan na og explanation, tagaan nagkahulugan ang pulong sa ginoo, mitindog si Jesus og nagtudlo. Kaya bang the role of the priest to give homily, the role of our elders to give us advice, the role of our brothers and sisters to really guide those who are not walking in the path of righteousness. Mao ni ang kaimportante diri si Jesus miadto sa sinaguga ug didto nagtudlo siya. Importante kay nino labi na ning panahon sa pandemic ako yung awhag nga ang mga ginikanan mutudlo jud sa katisismo ngadto silang mga anak it is very important that parents must teach their children the tenets of our faith importante gyud kaayo nga matudloan ang mga kabataan sa pagtulunan nga bahin sa simbahan bahin sa Ginoo bahin sa tung pagtuo gitagaan tag ihimplo sa tung Ginoo gitagaan taniya og panigingnan, gitagaan tak niya ug ihimplo example nga siya miadto sa sinagoga sa adlaw igpapahulay telling us that we have also to go to church and attend mass dili lang kay miadto sa sa sinagoga kun dili nitudlo pagyud siya as if reminding us of our role to preach to guide those under us our ato mga bata mga kabataan ato yung tudluan sa maayo nga pagtulunan ginikanan duna na jugay role yun ginikanan do na jugay papel ginikanan didakuk jugayo ang imong imong responsibilidad nga motudlo sa pagtulunan bahin sa atong Ginoo dili lang ang pagaginikanan mo sa kining pagkaon nga makabusog kun dili ang ginikanan pud mutudlo gayon sa pagtulunan bahin sa simbahan bahin sa Ginoo kay ang ato biyang kinabuhi dili lang baya para nining kalibutana ang ato biyang kinabuhi para biya sa lain nga kinabuhi unya kita pong mga ginikanan handumon punta sa tong mga anak kung kita nakagiya o nakahatag o mayong pagtulunan ngadto ngad sa mga anak ako bitaw may numdo yung kong mama nga mitudlo nako nga kinawag ampo sa angel of god Kada bang sa dili pa ta matulog, anghel ko magbalantay santos kong sangay, ako imong pagabantayan sa akong pagkatulog. Nindot yu na nga kining isulti itudlo nato sa tong mga kabataan. Mo na nga mga ginikanan, tudlo igud -e, ninyo inyong mga anak labi na niyata ning COVID-19. Nya importante gyud kaayo nya kini pong kini pong akong papa pod ang iyang example pod nako nga kining di, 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 siya gisulti pero wala tingali siya musulti sa mga pulong, pero ang iyang mga gibuhat sa ang akong papa, uh, na nagtudlo ka na mo, bahin sa iyang gihimo usab aksyon. Manilhig siya, niguman, muadto sa simbahan, niya iniguman mukaon, niya muadto sa trabaho. Kaya bang daily routine yun niya, nga musimbag yun siya. Niya, mo to'y nakapamalandong naka, naka pa, pamalandong guna mo nga, si Papa no musim yun sa dilipa mo ato sa iyang trabahoan. Kuarba, ng na, na, kisa, kung araba, na ang tao, ang unana, I not, wala ko mag, I am not blowing my horn, nga bahin sa akong Papa, pero di lang na makalimtan yun nga, si Papa naghatag o pagtulunan, bahin sa iyang kinabuhi. Um, o okay, mo sa pag-abli lang yun, sa Ebanghelyo karon ron, sulti yun. Nga sa adlaw ang ipapahulay, si Jesus miadto sa sinaguga, ug nagtudlo telling us the value of kining the day of the lord at the same time our role to preach the word of god humili sa pare Muna nga mga kining Jeskihan, kining mga gagmay kristohanong katilingban importante gyud kayo nga magpundo kamo unya inyo yung inyo gyud nga uting kayon o inyog yung pamalandungan o inyo gyud nga kining ipaambit ang pulong sa Ginoo. Unya kini pulong sa Ginoo dadon pud ni sa panimalay. Munang nindot yo gayo nga ang papa ug mama maogyod ang musulti bahin sa pagtulunan sa atong Ginoo. Unya sa diya nga dito si Hesus sa sinagoga nagtudlo dunay tawo nga kining kining kuyus ug kamot. At, at yung hibawana, an na. Nganu mangyod dunay gyud punto dinhi ang ibang hilista nga si San Lucas nga numang yun nga, iya mag yung giklaro din nga, dunay tao, nga dunay kuyos o kamot. Una sa tanang god kinigo kamot, dili man ni para buhaton nga idagmal sa atong ising katao. Ang kuyus o kamot, giayo ni Jesus. Iyang giayo ang tao nga dunay kuyos o kamot, aron iyang ipakita nga kinidi ay kamot ato na buhaton, ato ning gamiton, aron mapatigayon ang gingarian sa Dios. Kini di ang kamot, mo ni ang kamot aron kita mutrabaho. Kini di ang kamot, ato dining gamiton, aron kita makapakaon sa atong mga anak diha sa panimalay. Muna nga saludo gyud kay ko sa mga mag-uuma, sa mga mananagat. Ako nagyud nalipay kay ko. Nalipay kay ko ni adtong adlaw Sabado, September 5, nga adlaw to sa anak ni Manny Ronquillo, nga adlaw ni ni John Russell Ronquillo sa sa, sa adlaw Sabado, dito ko sa dito ko sa Gaisano kay namalit kong kuan bakay maglakaw-lakaw ko, magjogging ko nya naon sa mga akong labandera po din taon, nga pagplansa nga nadaot man tong akong gamiton pag jogging kining ako nga kining kuan ba jacket ba nga tabunan pud akong ulo mo to ko nalipay kay kung man kay ang mga tindira sa kining gaisano nakaila na salamat kay ayo Ginoo kini nagpaila nga kadto ding mga tindera katuliko og nigsing simbag wala nang nako makuha ang ilang nga, mga pangalan pero mga tindera diha sa gaisano dinhi sa dakbayan sa osamis, salamat kaayo ako sayon nga kamo manimbag yung tingali sa katedral, misimbag yung tingali diha sa kuta shrine. Muna nga, salamat kaayo, ayo. Unya, dito ba, dito ba, kanang ilag yung aning kamot bitaw yun sila? Ni sila? Unya, magtindog na ng mga, mga tindera in town? Muna nga, luoy yung kestanan, tiil o kamot, ilag yung gigamit. Kay kinig yung kamot yun, ato yun yung gamiton, dili aron, pagbakyaw ini, aron kita mupasipala sa uban kun dili atong gamiton nang atong kamot aron kita makahimo og maayo makahimo og kining maayo nga butang ngadto sa, sa atong isig katawo ni ang giayo ni Hesus iya gyud giayo ang tao nga may kuyos og kamot aron iyang paminsahi nato aron iyang ikasulti ang usa ka nga ang kamot kinahanglan gamiton aron ato nga ipakuyanap ang maayo nga buhat. Mo man bitaw na nga dunay dunay sanglitanan ang Espanyol nga nagaingon adios rugando con el mazo dando. Sa may buti pasabot, adios rugando to God praying, adios rugando con el mazo dando. To God praying while the hand is pounding na nagampo kita samtang ngatong kamot gatrabaho mo na nga kining saludo kay ko sa mga mag-uuma, saludo kay ko sa mga mananagat, saludo kay ko sa mga tendera, labi na gyud tendera na sa Nuba, tendera usab dinha sa kining Gaisano, mga tendera na sa mga gagmay nga mga mga tindahan. Nalipay kay ko kay kamo nag-antos na ning kamot pero kining inyong kamot inyong yung gihimo inyong yung gi kining gigamit aron mo pukuyanap sa mga maayong buhat. Sa kunang gisulti lagi, sanglitanan sa mga Spaniards na gaingon, adios rogando kun el matho dando. While the hand is pounding, we are praying. Sa to pa, samtang magampo, kita gatrabaho usab Nalipay po kayo ko ni Ma'am Joy yada kining naaron sa, kining na sila'y tindahan sa Chiki Goody House muna nga mamjoy Joy kining bisa ka kining nag-retire na pero naningka do na pong kay trabaho do na pong kay naningkamot gyapon kay tingali dili yun na nimo nga mo ginansya juga ka kun dili aron lang juga kining abtik lang ka pero aron pud ka maka sa mga tao nga mga tao nga gigutom imo pong napakaon although mobayad sila pero lisod kay na uy nga kining mangita tag mga lugar diin kita makakaon muna Ma'am Joy Kanyada uban sa ang bana o mga mga trabahador din sa Chicken Godi House salamat sa inyong mainiton nga pag-abi-abi kanako sa diyang bibisita ako sa Chicken Joy Godi House salamat kaayo padayon ta unya giayo ang kamot sa kuyos ug kamot giayo ang kuyos ug kamot ni Hesus pero sa so wala pa niya ayuha nangutan siya sa adlang igpapahulay kanang unsa may unsa may atong buhaton muhimo ba kita muhimo ba kita gitugot ba sa atong balaod nga atong himuon ang ang maayo o ato ba hinuon ato ba ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay sa tao ato bang tabangan ang tao o ato ba hinuon siyang dauton sa adlaw igpapahulay Motong nga giingnan dayon niya. Ari dire. Tao nga dunay kuyos ug kamot. Ituyod ang imong kamot ug diha diya, naayo nga ang mga dautan nga mga tao silang kining mga kining mga pariseyo o mga mag sa batid sa balaod ang napungot napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus buang ang mga dautang tao no di gud malipay nga dunay naayo di kani bitaw mga mga tao bitaw nga kanang di ba malipay sa mga kaayuhan sa ilang mga silingan di gud maayo oy eh. muna nga mga kun kamo ba mga silingan nya na mo sa inyong ising ka labi na sa inyong mga silingan di na maayo ang ang ebanghelyo ang ebanghelyo kini kinsay mamati ani wingon nga grabe po ng mga tawhana na human og ayo ni Hesus iyang gipangutan sa wala pa niya ayuhan ang utana unsa mga adlaw igpapahulay paghimog maayo o pagpatay paghimo og kining kining kaayuhan sa tao o paghimo og kadaot unya ningon din sila kay nakakita sila nga giayo ang kuyos nga kamot ningon din sila napungut sila pag-ayo og nagsabot unsa ilang buhaton kag Hesus bakining mga taong daotan pastilan di gyud maayo mo nga mag-usab tas kinabuhi. Ang importante yun sa kinabuhi, kana bang doon na tayo kausaban. Huwag gini ang atong pagtulunan nga kung ikaw nakadungog sa pulong sa ginoo, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Importante yun kaayo nga doon ay konversyon. Labi na ning adlaw bitaw nga kining bisperas sa birthday ni Mama Mary. Kunya, ang ato nga inahan, si Mama Mary, nakubiag papil sa kaluwasan sa tao. Na, ang uban nga mga tinuhuan, masuko ni Mama Mary. Ano to, masuko mo ni Mama Mary? Oy, ano kasukaan mo na ninyo nga? Siya pa'y siya pay nag nagmabdos sa itong ginoo. Kaya nga itong ginoo, Diyos, o biyag yun. Nya, sa ito pa, biyagi yun sa tawhanon nga pamaagi. Nagmabdos siya. Nya, inyong, inyong bang yama, yamaan ang Blessed Mother? Kung, kung mituo mo nga si Jesus ginoo, Diyos, o Ya, yeah, imo din yung yama yamaan ang iyang mama. Kung ikaw ron, ang imong mama ron, ikaw, pastor, nga magsigi og yubit, magsigi og kining sultig dautan ni Mama Mary. Kung nakaila ko sa si imong mama, ako pong isang yaw, nga ako pong dautan og maayo, malipay ka. Ayaw, uy, muna, pastor, ay pagsigi og sultig dautan, batok ni Mama Mary. Basahog, basaha ang Biblia. Ang Biblia, wapya agad mo, mo batok. Wala gay mga sulti, nga pulong nga dautan, batok ni Mama Mary ikaw ra nga naa sa lain nga tinuhuan nga misultig dautan batok ni Mama Mary. Uy dili ka mo mogkurog no nga imong dauton si Mama Mary. Uy ayo uy wala ba gyud wala ba gyud wala ba gyud muhimo og sulti nga dautan ang mga evangelista, ang four gospels si Marcos, si Lucas, si Matthew ug si Juan. Wala wala ba sila? Wala ba sila mudaot sa Blessed Mother? I, ikaw ra man pastor nga magsigi og daot ni Blessed Mother. Ayaw, ayaw, ana. Ako nang gisulti tungod kay karon gud kining uh, iya manggod, bispiras manggod ron sa birthday ni Mama Mary. Ya, dili dayta magpasalamat, dili na happy birthday sa inahan, sa tanang inahan. Nga siya ang nag-anak sa ginoo. Mamaw na nga, dakugyo kayo role, dakugyo kayo role ang Blessed Mother sa kasaysayan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga giluwas sa tong Ginoo Muna nga natong tanan nga miila nga si Jesus, Dios og tawo ak ako unta nga auhag ninyo nga muhatag putag respeto ni Mama Mary because the Blessed Mother is really the mother of all nations siya gyud ang inahan sa tanang inahan nga ato yung respetuhan mubalik ta sa ebanghelyo ha ang atong ebanghelyo ron tulo ka ang atong makutlo una nga ato yung tagaan o gibug aton o bili ang adlaw igpapahulay ikaduha nga sa panahon sa adlaw ipapahulay, ato yung itudlo unsay maayo unya ikatulo nga ang atong kamot ato yung gamiton sa pagtrabaho aron ipatigayon aron mukailap ang mayong balita. Ang kamot gamiton dili aron isagpa sa atong isig kataw. Ang kamot gamiton dili aron ato nga kining daog-daogon ang uban nga katawhan kun dili ang kamot atong gamiton aron atong ipa ipabati kanila ang gugma sa Ginoo nga ato usab nga nasinati diha sa atong kinabuhi. Iksoon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus angayang pamatiyon, pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan yun ang tao nga namati sa pulong sa ginoo. Sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa kasapa, kansang dahon, dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Iksuon, ugma na usab. Sa dili paday ko, mupadayon akong pasalamat ni Christy Arpon. Salamat kayo, Christy, sa imong isda nga gihatag niya niadtong niadtong adlaw Sabado gipadad-an gyud inununa ni Kristi pastilan daghan gyud kog nakaon Kristi gikuyawan ko kay tiguang nabiya ko niya mukaon tag daghan kay kuyawan ta pero salamat kay Kristi kaming tanang kaparian sa Archbishop's House nakakaon gyud sa inununan nga imong gipadala dako gitong isda nga ulo kay lami gyud kaayo nya ngadto pod ni Maribig Raagas Salamat kaayo, salamat sa mga kining vegetables o itlog nga imong ihalan kada Merkules. Uh, Maribik, salamat kaayo. unya nga man manusab ni Alan o Chris Lubitania, salamat nga bugas sa inyong gihatag. Ako pong, ako pong pasalamat ni, ni Dado o ni Dr. Uh, Kanunyo, ni, ni Dado o Doktor Benny Canonio. Permi ko sila magpadala na mo dire o kining kining bitaw ang pagka kining a kining protas bitaw nga miracle miracle dragon fruit ning dragon fruit sus lami juga ing dragon fruit mo na salamat kayo na dado o Dr. Benny Canonio. Salamat sa inyong gipaambit. O salamat usab, salamat usab nila sa mga kining akong pasalamat po sa ng vocation committee sa mga parokya. Salamat kay ninyo ha, inyo yung gitabangan ang kining ato nga mga seminarista, labi na ang Sera, Sera Club. Salamat you guys tanan. Ang Ginoo din atong gisangpit ang mahal nga Birhen Maria din atong gisangpit nga sa mga misamis noon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amen.